Una sa tanan, maayong buntag kaninyong tanan. Diri sa ebanghelyo, talagsaon ka ini nga style. Talagsaon ka ini munang let us be attentive gyud sa mensahe. Akong iklaro, hinay-hinay ug explain ninyo kay very unique ang mensahe ni Kristo. Diri sa ebanghelyo ang atong Ginoo naghatag og istorya. Kabahin sa usa ka dato nga naay piniyalan. Siguro kanang iyang piniyalan, kanang iyang right hand, ang iya gyud untang gisaligan, ang iyang kauban sa iyahang negosyo. Karon nadunggan niya nga nangurakot ang iyang piniyalan. Giusik-usikan ang iyang kwarta. Siguro padato-dato, no, kanang feeling rich and living a rich lifestyle. So nahibaw-an sa amo nga gabinuang ang iyang gisaligan unta nga piniyalan. Mauto nga iyang giingnan, sukad karon dili na ka akong piniyalan. Terminate ka, i-terminate ta ka. So unsa may gisulti sa piniyalan sa iyang kaugalingon? Law saon man ako ni. Gipapahawa man ko sa akong amo. Di ko mukalot og kanal oy. Na maulaw po ko manglimos. Kay posible ang iyang giproject nga imahe sa mga tao nga siya dato. Kay iya daytong giusik-usikan ang kwarta sa iyang amo. Unsa iyang desisyon? Kabalo nako. Akong pangitaon ang mga utangan sa akong amo. Akong pangutan-on pila ilang utang. For example, kita niya duha. Ikaw, pilay utang nimo sa akong amo? 1,000 pesos, sir. Sige. 500 ray bayari. Di, sa may reaction sa nakautang. Nalipay. Imagine, 1,500 na lang imong bayaran. Ang pikas, maupod. 50% discount. Pero wala kabalo ang amo, ana ha? Di ba? Kung sa ito status niya, papahawaon na siya. Di sa may epekto, ana. Nga kung papahawaon na gid siya, at least na ay duha nga mo padayon sa ilang balay. Nganuman, kung sa nang Filipino nga batasan, utang na loob, utang kabubuton, mga igsuon, gidayig sa amo. Dili ang pagpanikas sa iyang piniyalan, kundili ang iyang inantigo nga buhat. Maunang miingon din si Kristo, mas maayo pa ning mga tao ning kalibutan kay maantigo pa mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Unsa may pasabot ni Kristo ana mga igsuon? Gusto niyang ipahinumdom nato nga kabalo ko maayo kay taani nga basta gani pangkalibutan nga problema, maayo kaayo ta mangitag lusot. Maayo kaayo ta musulbad basta kalibutanon nga mga concerns, maayo kay ta mo diskarte. Bright kay ta. Diba? Do you agree? Now example, ako batang 90s man ko. Kanang nagdako ko sa 90s ba? Dili ko kalimot, elementary pa ko, kasi makarelate ani. Gamay pa ka-eksweldo ang mga maestra, di ba? Gamay pa kaayo. Karon, unsa may inantigo nga buhat sa maestra. Di ko kalimot, ang among maestra, left and right, bit-bit na siya makaon. Yema, ice candy, ice drop, lumpia, napay rice. Rice, juice, ice juice, kumplito. Pagbagting sa recess, moingon din ang mga maestro, huwag mo gawas. Kumplito kong snack. Dili mo palit. Di kami, elementary go, di kurog yun mong hadlok yun ka. Di palit yun siyang baligya. Halin hurot yun. Sus karon pagbagting o paniod to, pring, whoop.
Way mo gawas, daghang kikugsudan, lumpia, sa may gusto ninyo, napay rice, barato pa, ano di ba? Di mo kagawas. Bright yun yung mga maestra sa una. Technique ba? Karon, ganiha, nag-miss ako sa rural. Rural, alas 7:30. Apil na sa first Friday. Akong gisulti nila, nahadlo ko basin kasabaan sila silang manager, kaya naarabas prunsit tanan, no? Atong November 1, si mama at si papa nas iligan. Kay tuwa man dito akong manghod, tuwa ang mga apo. Ako di adire. Nagsabot mi kay busy man ko November 2, November 1 lang mi managkot sa Baliangaw. Kay to taga didto mas mama. Bungkawil man na ako mama, no? Mga sikihod noon magyud na. Di mag-abot mi jeep ko sila garural. Pag abot na mo sa Kalamba nga terminal, gitunulan ko ni mama kanang usa ka karton nga hupya. Uy, pasulubong daw na sa kuha. Uy, salamat ma. Asa maligikan? Ada kadahunong sa rural anang terminal. Musuroy man siya mamligag hupya. Di mo suroy gyud muni bag-urong muni usuron sa mga driver day. Di akong gisultis rural gani nakulbaan ko basi pangasabaan. Di ako sila giingnan, sir, ayaw mo kabalaka, wala ko'y problema, anak. Mas mudayig pagani ko kay naa sila'y diskarte sa kinabuhi. Kay gamay, rabi sweldo sa driver, no? So, kada hunong din nila sa terminal, like muhunong sila sa usamis. Instead nga maglingkod-lingkod ng driver sa ubos, kuot na siya sa insilupin. Suroy din siya sa mga pasahero. Di kasi may di malumoy ang kasing-kasing anak. Di ako mama nakapalit og daghan. Naluoy man gyud siya kay may nalang gyud unta mga sinsilyo. Di na kumot mo, di ba? Diskarte ba? Dako na to. Maayo kay tagpang kalibutan. Bisag makililimos, may kay mo diskarte. Di magutman. Naatay diskarte. Pero gi-acknowledge sa Ginoo kaniha seryoso. Ang problema kay sa pikas bahin, basta maghisgot tag problema nga espiritual, dili ta bright. Dili ta maantiko. Di ta kabalo mo diskarte. Di ta kabalo mangitag solusyon. Munay giingon ni Kristo sa Ebanghelyo. Munay iyang tunada. Example, sa ilo ako ha, ako ra bigini gisulat dinhi ha. Wala bigini og na maigo, suri gid kayo, turo mo ko kailagi po ninyo, no? Kani bang example nga mo gilain ako nga hunahunaan gabi. Kada ba ikaw ba na kay asawa og mga anak? Nakay asawa, minyo mo nakay mga anak. Usa ka adlaw niya na gitintal ka sa yawa, giingnan ka sa yawa nga kanang Brad pangitaglain Brad. Kay imong asawa Brad burog huboy-huboy na ng fax. Bil pa imo Brad kaburog bukol-bukol. Imong asawa Brad wa nay ligo. Di na gwapa. Ba nga murag armalay. Sige kag kasab-an bisag wa kay sala. Sa puton pirmi. Pangitaglain. Tagaan din kasayawag siksi, hamis, gwapa, cute. Di bungkag ang pamilya. Di karon usa man. Kani ha. Kabalo ka. Kabalo ka ayo ka. Ikaw ba na kabalo kay ka? Adultery is a mortal sin. Adultery, ang pagpanapaw is a mortal sin, salang mortal. Pero nganong nadala ka? Dili ta bright yun, basta spiritual matters. And yet kanang mga gahimo ana, dili lang bukot-bukot. Daghang gahimo ana, na-degree, na-title, nakahumag eskwela, professionals. Nga supposed to be bright, magkata sa kalibutanon nga affairs. Maay magkata mo diskarte basta mangitag kwarta. Pero how about the spiritual? Mabugo man ta dihang dapita. Another thing, kani pang-opisina gyud ni, no? Kamo nakatrabaho mo dire tungod kay namoy mga gipang eskwelahan. Nang human mo kurso, professional mo tanan, no? Ang tawag sa inyo professionals. So dapat professionals pud unta, pero nganong makasagap mo balita, mawala man professional, chismis man, grabe man mo grabe man, di ba? No supposed to, dili man na trabaho professional.
Because if you are a professional, kung degree holder ka, na kay kurso nga nahuman, niagi kag research, supposed to be ka ng tawhana nga inyong gichismisan, sa wala pa ninyo gichismisan, inyong gi-research kung tinuod ba na. Di ba muna inagian nato sa klase? Di ba natay research before ta nang graduate, ni pasa tag term paper? Di ba nihatag ka? Kita tanan na, mga research papers. Di ba supposed to be, kanakot atong pag mo-apply, muhimo tag ingon ana sa usa ka tawo? Pero nga wala nato gi-confirm sa tao, gidiretso nato panabi, gidiretso nato hatod sa ubang tao. Asa atong kabright diyang dapita? Pila ka tuig ta nang eskwela, pag-abot og chismis nga bugo man ta. Pag-abot og balita nga dili mga fake news, mga wala pa na confirm, ato nang gi-confirm sa ubang tao. Mungkin ako 5 ka tuig, 4 ka tuig, ang uban tag-unong pa ka tuig mga eskwela, pag-abot og chismis nga bugo tanan murag wala nang eskwela. Pero may kay ta sa ubang matters. Di ka magutman. Bisan unsa ka pobre, may kay ta mo diskarte, may kay ta mo racket, may kay ta mo sulbad og kalibutanong problema. But when we talk about spiritual problems, huyang kay ta. Nga mga isuon, kung niingon ang Ginoo nga mas maayo pa ang kalibutanon nga pamaagi kay makasulbad pa ta, then why not use that method? Di ba? Use that method. Kung maantigo ta sa kalibutanong concerns, why not use that method sa spiritual concerns? Kaya nga naman, dili kumpiyansaan ang spiritual concerns kay bright kay yawa. Bright. So akbangan nato ang ka-bright sa yawa. Dili ta murag iro nga anaan tag pagkaon mo tag halhal. Nawala atong ka-bright, gasunod-sunod tas iyang tintal. Kay ganahan ta. Because the devil, they won't offer batik na wong sungayan, na ngipon, nga kakadugo, batik na wong. So may nawong anang kalendaryos tanduay. Balbal? Di ba? Kana palandaan, makakita na mo yun mo. Kung may model anang balbal nga naisungay, nga nagkadugo, nga hadlok kay daw, dili, siksi kayo. Nga naman, to attract sa mga manginumay, palit mo ani, kay inig kahubog ninyo, tanan ninyo makita ang babae, ingon ana. Pagkaugma pa mo makabalo, di man di ay, lainam rin na ako. Di ba nakuha ninyo ang punto? Sige, mga bright mong kita, you analyze the connection. Gamitan na itong philosophy. What's the connection between a sexy woman and tanduay? Wala man di ba unta? Wala connection. Pero nga nung gi-appeal man ng babae diha sa tanduay, simply because it's the connection the devil is making to be able to buy, for us to buy the product. Di ba? Darao, ang bright, technique na siya wapon. O bright po siya. Pag-abot sa problema, sus ka na lagi. Mawala yun ato ang munang. Mga igsuon, please apply the technique. Di manggid ka magutman, sa kung sa kapobre, makapangita, manggid tagpaagi. Gamitan na sa spiritual. Muna ako, I will leave this as an assignment to all of us. Assignment, question. Unsay first question, unsay tanawa imong self, wa man mi kailani nato kada usa, ikaw may nakabalo sa imuhang mga experiences. Unsay mga tintal sa yawa nga bisan kabalo ka nga sayop sala pero nadala ka. Okay, that's the first question. Sa imong experience, sa imong kinabuhi, unsay mga tintal sa yawa nga kabalo ka nga makabungkag ni pamilya, makadaot ni relasyon, makadaot ni sa akong kinabuhi, makahatag din ako og kanang chaos, kagubot sa akong kinabuhi, dili makahatag kalinaw, pero nagpadala ka. That's the second question is, kung tintalon ka sa yawa, unsay posibleng mangita, solusyon nga imong buhaton aron imong maatbangan ang iyang kabray? I will leave that as a question for assignment. Palihog ko, before taon niya mga tulog para labas pa rong adlaw ang ato ang pamalandong, ayaw ni palampasi. Ato ning tubagon unya sa ato ang pag-ampo before ta mohigda ang mga tulog.
kung bright ang yawa, ikaw nga professional taga DPWH ka, gatrabaho ka din. Kung saan nimo paggamit imong ka-bright para akbangan niyang ka-bright. Sa mga tintal nga tan-aw sa yawa, huyang ka. So nga igsuon, unsay weak points nimo? Unsay weak points nimo? Asa ka huyang? Kana may sudlan sa yawa. Unsaon nimo pag-counter attack ang yawa niyang dapita?